Hi, bay. Huwag sa tanang mga naminaw karon. Nalang unta ako'y i-share ba? Ayaw na lang palihog isaba ako ang pangalan. Kay para pud ni sa mga boarding house dihang dapitan no. Nanawagan ko sa mga nag-boarding, unya na ay uyab. Nga intawon kay mauwaw sad mo sa inyuhang mga kaboardmate. Kay ako na lang jud ang nauwaw sa inyo. Aha ka. Third year na ko sa pagka-education og major in mathematics. Og di ni basta-basta choy. I-solve sad na kog appeal imuhang kinabuhi. Bitaw. Anyways, lalaki ko. Manyamang balay, layo oras akong giskwelahan. Magplete pa kag mga 100. Mao nang ipa-board kong mama. 5 rami sa mong kwarto ug ako ray way uyab. Sayunan kaanang ako ray walay uyab. Di ba kaha ka mabuang ana guna-huna nga magdala silag uyab sa boarding house? Dini sa kadlaw na, puros naglaga kong mga kauban sa kwarto o gihagad ko nila pero ni dili man ko kaing ana biatang mga gipanganak nga buotan. Pas permi sa lakag. Double bed man to, niya anak ko si babaw kay mao man sad ako ang ganahan. Siguro mga alas 12 na to sa gabi dakong kurat na ako kay abi kog kahumanan na sa kalibutan kay naglinog man na. Pero aha kaayo. Gayote di ay ang mga aha. Ako ray nabilar in taon. Nangayo jug tabang ni Lord nganong didto man yun sila. Nagkatawa lang yun ko kay ginaipit sa babae iyahan tingog para di madunggan. O kay gikusog na lang di ay ito nila ba nga wa pa man sila mauwaw ba. Siguro mga 3 hours sa itong gauyog-uyog dito sa kong katre. Hello, oy kay kubay. Mara sa ko gikarate ba nga nagproblema ko nga basin mahugno akong gihidaan og ako'y mopulay siyang uyab. Imbis nami exam pag-ugma, wala ko kadumdum sa mga exam, kay na-distract ko sila haintawan. Ug ayaw mong ingon nga magbuot ko direha, kay magbuot jud ko nga murag wala kitag tao. Ako ray nauwaw sa inyo ha. Kung gusto mo nga maglabing-labing mo, dito mo sa lodging, bayad mo dito. Gihimo ra ninyo lodging house o boarding house. Ug wa mo yung respeto sa inyong mga ka-boardmate. Okay ra untag gi-appeal sad ko. Himo po mog milagro sa boarding house. Unsa kwatong orasa? Mangkipoy nga tighurim-hurim. Nga wa ra bay lami inyong ungol. Mura giipit nga baka ba. Bitaw. Pero dili ra to mao ang akong nasinatian sa akong kinabuhi. Dili lang kaisa, kundi ikadaghan jud nga grabe naman ng mga person oy nga wala man kaila og respeto og kauwaw ba. Nangutana mo ni sakit akong puson, malamang kay lalaki gud ko og tigtugnaw biyasad to. Siguro nakasabot ako nila. Pero wala ko kagwanta, uli gusto nga permi na lang magbasa ako ang brief. Nibalhin ko boarding house ug didto sa ako ang mga barkada. Pero og ako'y magtaiya sa boarding house, asa pa kasulod inyong uyab kay pang shotgunon man gyud mo ba. Bitaw. Nibalhin po og boarding house kay basin apindi ko na kog uyog-uyog sa akong katre. Nga nauyog sa apil ako ang utok. Dito ko ga boarding house sa akong barkada ug unomi didto ug dakong pakasalamat na ako kaya wala sila'y mga uyab. Pero maora gihapon, kaya na ako sa taas. Alaw gihapon makasulod ang uyab ato nga boarding house. Ug naunsa naman niya. Pero naunsa naman sad ni. Tingtulog na to. Ako dapit dito ko sa kilid. Badunggan yun na ako mga istorya o katawa sa pikas kwarto. Siguro mga alas 3 man tingali to nga naalimungawan ko kay nakadungog na sad ko ungol nga murag ero ba. Naunsa dyan. Naunsa na sa Geneva nga naman guroy wakwak dire sa boarding house. Haka.
Murag ito'y nga gibunalan, nga murag duol ra kaayo ako ang dalunggan silang papa. Makamatayod ko sa lagubo sa dingding ba. Aha kayo. Itanaw na ko kung mga kauban sa kwarto. Nagmatarapod sila. Unya na nga tawaw, ingon sila nga maanad ra daw ko. Ibalhan yan ikog boarding house para di na ako kadungog nga naay mag labing-labing ba. Unya nagpermi na lang mangyud to nga ing atong hitabo ba. Nga naa joy perming magungol. Naay perming magpalami ba. Makadistorbo na jud kaayo ba. Ug makasuya po. Bitaw. Sa motong sa kabuang sa akong mga ka-boardmates, sa akong mga barkada, nagplay na sila og hubo-hubo sa cellphone. Og naka-speaker yun. Gipaatubang dito sa pikas kwarto nga napoy nag-ungol-ungol. Basta pati akong itlog ato kay nakuratan sa kusog silang speaker nga nagplay og hubo-hubo sa cellphone. Sa mga nakarelate sa kuha, ingania lang ninyo. Super effective kaayo mga bay. Di na may kadungog og ungol ng murag naa sa Animal Kingdom. Ug katong mga maglabing-labing sa boarding house, palihog lang. Ayaw mong pakaulaw sa inyong ginikanan. Ug kamoray pang istoryahan sa inyong mga ka-boardmate. Ug mora to. Salamat. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.